Uluhan sa ato mga balita, non-working days ipatuman sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa lungsod sa Cordova atol sa ASEAN Summit. Samtang temporaryong girelocate sa mga otoridad ang 66 ka pamilya nga naglangkob sa komunidad dool sa Mactan Expo ngadto sa Osaka Resort sa lungsod sa Cordova. Isip kabahin sa security preparation alang sa ASEAN Leaders Summit karong Mayo 7 ug Mayo 8. Konseho sa syudad sa Sugbo mapatawag sa pipila ka mga buhatan sa kagamahanan sa dakbayan tungod sa kalangay sa pag-release sa Boreal Assistance. Samtang duha ka mga tunghaan sa Mandawi nakadawat og pasidungog tungod sa solid waste program. Magkata mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos. Muhatod sa ato mga balita, news updates. Ano karong Martes mga kasama, Mayo 5, 2026. Kumusta yung kahaponon karon? Ato mga biyahidor, kato nga mga nagbaybay na paingon pauli sila tagatagsa ka mga palimalay o destinasyon. Sabi na diha sa Mandawi or Lapu-Lapu City area. Pasensya tagamay, gumikan kay dunay mga higayon nga muaginod-gyud ang dagan sa trapiko labi na sa Lapu-Lapu, gumikan sa mga kalihukan sa ASEAN Summit 2026. Din karong adlaw, formal nang gibuksan ng International Media Center nga maoy mo house, nga maoy mo cater alang sa 800 to 1,000 ka mga journalist, local o foreign journalists nga mo cover atol sa ika-48 nga ASEAN Summit nga ipahigayon diri sa Cebu, in particular sa mga venues di sa Lapu-Lapu o diri sa dakbayan sa Subo. Naminaw sila mga Radio 612 mayong hapon yung tanan o sa ato ang digital platform DYHP Aliman Cebu Facebook page, YouTube channel DYHP app. Asa man kamo nahimutang mga kasama na kanunay ang DYHP naglanog-lanog. O karon sa detalye na sa ato mga balita. Update sa pagpahigayon sa ASEAN Summit diri sa Cebu. Gideklara sa Malacanang ang isip special non-working days ang Mayo 6 ngadto sa Mayo 8 sa dakbayan sa Lapu-Lapu o sa lungsod sa Cordova sa lalawigan sa Sugbo alang sa proclamation o sa subay sa proclamation nga gilagdaan gipirmahan ni Executive Secretary Ralph Recto karong adlaw. Ang maong deklarasyon isip kini pagsuporta sa pagpangandam sa ika-48 nga ASEAN Summit o related meetings nga ipahigayon sa Sugbo. Kini nga pagsiguro nga hapsay og luwas ang tanan nga mga musalmot sa maong kalihukan galangkuban sa nagkadaiyang head of states sa 11 ka mga nasod sa ASEAN. Subay ninigmando usab ang pagsiguro sa kahapsay o sitwasyon sa trapiko sa mong higayon alang sa mas paspas o hanay nga pagbiyahe sa mga delegado. Gawas sa mga bisita gikatakda usab ang pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kauban si First Lady Liza Marcos sa maong mga higayon. O na nagipaibaw sa lokal nga gagamahanan nga andam kini sa tanang aspeto ilabi na panahon sa emergency. Si Maria Helen de la Vega, Director General sa National Organizing Council kun NOC nagkadayon nga dunay siyam sa mga komitiba nga gitagana tagan-an alang sa tanang panginahanglan sa ASEAN Summit meetings. Lakip sa gipangandaman ni ini ang kahimtang sa panahon subay usab sa gimonitor nga low pressure area kon LPA. Ang International Media Center mga kasama karong hapon kagani na buntag pa gisugdan ang pagbukas diha sa Mactan World Museum sa may Mactan New Town nga mo ay silbing center kon hub alang sa pag-transmit sa mga balita, pagpadangat sa mga balita o related ng mga press briefing sa 48th ASEAN Summit diri sa Cebu. Samtang sa pikas bahin, kapin sa 60 ka mga pamilya nga namuyo dool sa Mactan Expo, ginulokit dito sa Cordova, unya gi-star og hotel tungod sa ipahigayon nga ASEAN Summit karong semana atong kaon ng dugang pang update nagsunod usab sa
48 ASEAN Summit kay gayon diri sa Cebu. Radio Man RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Temporaryong girelocate sa mga otoridad ang 60 ka mga pamilya nga naglangkob sa komunidad duol sa Mactan Expo ngadto na sa usa ka resort sa lungsod sa Cordova isip kabahin sa security preparations alang kini sa ASEAN Leaders Summit karong Mayo 7 ngadto na sa Mayo 8. Gipebaw ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan nga nagsugod ang relocation ni adtong Abril 27 apan mahibalik ra ang mga residente karong Mayo 9 kini atol sa pagtapos sa kalihukan. Sanglit ang maong luna na lakip sa security perimeter sa Mactan Expo nga maoy usa sa main venue sa summit, giklaro ni Chan nga dili kini desisyon sa lokal na kagamhanan apan mando kini sa National Organizing Council kun NOC. Una na nga gipebaw sa Lampara Urban Poor Association nga mitugod sila sa mando nga temporary transfer sanglit gi-shoulder man sa gobyerno ang tanan nga gastuhanan, lakip ang accommodation, pagkaon ug uban pang panginahanglan. Gawas ni ini nakadawat usab og tag 2,000 pesos nga initial assistance ang matag pamilya, samtang ang kagamhanan nagtanyag usab og seminar og livelihood trainings atol sa maong mga higayon. Ang mga residente gikatakda usab kini nga mobalik ra usab sa ilang panimalay karong Mayo 9, subay kini sa pagtapos usab sa kalihukan sa ASEAN Summit sa Subo. Kasang oras sa 5:22 na konseho sa syudad sa Sugbo mapatawag sa pipila ka mga buhatan sa kagamhanan sa Dakbayan tungod sa kalangay pag-release sa Boreal Assistance. Kasama mo sa Balita Radio Man, Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. Ipatawag na sa Konseho sila Sugbo ang pipila kabuhatan sa kagamhanan sa Dakbayan sa kalangay pag-release sa Burial Assistance. Usa ka executive session ang itaglang ipigayon sa Konseho sunod buwan alang sa maong katuyuan. Kinunod kang City Council pinagi ni Konsyal June Alcover nagrawat ang mga reklamo labot sa delatar nga tag 10,000 pesos ka Burial Assistance. Gusto sa Konsyal na kinimatagan o pagtagad. Hinudan nga ipatawag ang mga buhatan nga nanabigit pag-release ning ini. All concerned department representatives involved in the processing and the release of burial assistance to explain the cause of these delays and to determine necessary legislative action, policy reforms, and administrative intervention in aid of legislation. Si Konsyal June Alcover na sayran niya nagsutang problema, nagsugod silang labay nga mga administrasyon o gigong nagpadayon hangtod karon. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kining inyong radyo man, Eli Bolonos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At samtang padayon sa atong balita, lalaki nga nabutang sa listahan sa PNP ug PDEA 7 nga high value target nadakpan sa buy-bust operation kagahapon sa barangay Guadalupe ning Dakbayan sa Sugbo. Dulan sa usa ka milyon ka pesos nga balor sa shabu ang nasakmit. Kasama mo sa balita Radio Man, Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Usa ka high value target ang napusasan sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 uban sa Guadalupe Police Station 9 sa Cebu City Police Office at sa ginusad nga buy-bust operation alauna 3 sa hapon kagahapon sa sitio Susco, Barangay Guadalupe sa Dakbayan sa Sugbo. Ang suspitsado gilan ni PDEA 7 Director Joel Plaza nga si alias Juvito, 27 anyos nga residente Rosam sa mga lugar. Nasakmit sa mga operatiba ang duha ka dagkong puto sa kituang shabu nga motimbang sa 125 gramos nga dunay estimated average market value nga 850,000 pesos. Lakip na ang buy-bust money, usa ka cellphone ug ubang mga ebidensya. Ang mga nakuhang ebidensya girisuna sa PDEA 7 Regional Office Laboratory alang sa chemical analysis, samtang ang suspitsado gibalhog na sa detention cell sa PDEA 7 sa Sudlon sa Barangay Lahog sa siyudad sa Sugbo. Mato ni Lia Alcantara, ang information officer sa PDEA 7, nga usa ka semana nila nga gipaubos sa case build-up ang suspitsado human nila madawat ang impormasyon gikan sa ilang confidential informant. Base sa nakuha nga kasayuran, makabaligya sa Juvito 500 gramos ngadto na sa usa ka kilo nga shabu matag semana gikan siyang supplier. Giandam na ang kasong kanapasan Section 5 ug 11 Article 2 Republic Act 9165 batok sa suspect. Kasama mo sa PDEA 7 yung Radyoman Arbo sa DYHP Tatak RMN. At oras sa 5:27 na ang Agusan del Sur, 97% ng andam sa pagbuka sa palarong pambansa 2026 karong buwana. Kasama mo sa Balita Radio Man, Remart Pugol. DYHP Tatak RMN Report.
Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Kasama nga Radjuman Aida, gipalig-on sa Department of Education kon DepEd ug sa lokal nga kagamahanan sa Agusan del Sur ang pagpangandam alang sa Panulong Pambansa 2026 kanong Mayo 24. Mato ni DepEd Secretary Sanyang Gara nga nunot sa umaabot nga kalihukan, ilang gipaniguro ang kaluwasan, kahimsog o kaayuhan sa mga estudyante pinaagi sa hugot nga pakig-alayon sa lokal nga kagamahanan sa nahisgotang probinsya. Gipaniguro sab sa DepEd ug sa Agusan del Sur kasamang Aida ang hydration o kining pagsiguro nga adunay igong supply sa tubig mainom alang sa mga delegate nunot sa nasinating pagtaas sa heat index sa nasod. Ilasab nga gitutukan ang pag-schedule sa mga duwa sa mas bugnaw nga oras o panahon. Subay ni ini gipamahayag ni Agusan del Sur Governor Santiago Cani Jr. nga 97% ng andam ang ilang probinsya isip host sa Panulong Pambansa 2026. Gilauman nga mutambong ug musalmot sa naasing kalihukan ang kapin sa 20,000 ka delegates nga maglangkob sa mga atleta, coaches o mga opisyal sa tibuok nasod. Kasama mo sa balita, Radjuman Rebart Pugoy DYHP, Tatak, Araman. Kagtuma balita Nining Martes sa kahapon mga kasama, ato i-check atong kadalanan. Kumusta man kung sa may sitwasyon karon sa gawas nga bahin? Bida sa padayong pagpangandam sa umaabot nga ASEAN Summit dinhi sa Cebu. Radyoman na Josephos Quijano on say latest. DYHP RMN Report. Yes, salamat sa mag-radyo man Aida, no? Sa pagpapag sa kawas kapatid Karabagaw-Rasa sa kahaponon nining kapon sa daw Martes sa tunang sa Takbay sa Subo. Medyo ito sa gipagkarogasan summit dito sa Takbay sa Lapu-Lapu. Nandri mas okay no? Ato ito para kagahapon galawa pero katumatag kong daan sa maning in Bacalso nagkasatin ko sa dagan sa Masaganan pero sa may south no sa may Natalio Bacalso Avenue Basak Park o alam sa may Bulacau, Cebu City. Samtang ang MG Kingo Avenue, Butreta ron ang dagat sa Masaganan, padong sa may Pabulo, ang Zakaria, padong sa Nagban sa Mandawi, habig sa may Sulik Street, sa may Juano Avenue, Claridel, nakasinati sa Nicol, sa nagat sa Masaganan, padong sa may Tayod, sa may Pagundaan, sa Patlanog, Tayod Konsolasyon. Samtang ang IBC, no, Butreta heavy traffic sa Permaura, sa Gigatan sa Tipulo, Subangdako, laos rin sa may IBC, no, sa may flyover Mandawi, Magikay, o padong sa National Highway, habig rin sa may Mandawi. Samtang ang Governor Pinto ang Talamban Barilan Road padong sa may Hunlan moderate traffic sa Karabagasa padong sa may Kalubihan Talamban o Gisina Kabangkalan o sa may Talamban proper napigas ang Talamban Road o ang Banilan Road o ang Pontian Polisikan padong sa may IT Park nakasinati sa Miscout sa Masaganan Karabagasa ang doon ka flyover ang flyover sa may Bayar sa Tilang pa nagkasati sa nagkaroon sa dagat sa Masaganan padung sa may Foodland o sa may ubos kapahin sa may flyover doon sa Pag-ibig. Ang special pero sa Kabalakan, Burritra, ang Gordo Avenue, Karabagaw samtang sila Boulevard ka sa Quinte, inarandagan sa Masaganan kay masangod dapit sa may Iscario, doon ay mugawas mo left turn mo right turn sa may Juan Ausmeña o sa may Ramos Extension kan intersection diri ka habig bahin sa dalan Iscario og ang Envelis na pituan sa Miscal sa Masaganan karon ka mag-arasa ang Rodriguez hinesa bandala sa Masaganan pero moving ra panulo sa may Verama Avenue o last sa may in Bacalso. Ang downtown na wala kabalakan pero mga rasa sa kahaponon. Samtang ang daklas na lapo nila mga pila ka mga dahil nga gi-close na sa ASEAN Summit karon pagbukas sa ASEAN Summit dito sa Nasgutan ka siyudad. Wala pilang kasya ta sugaros kadalan ni Gabon sa Doga Marcos. Ikadalas gawas sa traffic update ng Rantamal Josephos Gano DYHP Tapak RMN. Radyo mo nationwide. Tigas salamat Radyoman Josephos Quijano samtang sa dugang balita. Duha ka mga tunghaan sa Mandawi nakadawat og pasidungog tungod sa solid waste sa program. Kasama mo sa balita Radyoman Ken Galanea. DYHP RMN Report.
Duha ka mga tungaan sa Lakbays Mandawi ang nakadawat og pasilungog gumikan sa maayo nila nga performance sa paghimo sila bang masura kumaghimo nila kining kabahin sa ilang curriculum. Ang Tabok Elementary School 2 Ganghaw Gubiao National High School mo'y napili nga top performing school sa epektibong pagpatuman sa Solid Waste Management Program curriculum atol sa Waste Diversion Management Excellence Award nga gipagayon kagabi. Sa primary school category naguna ang Tabok Elementary School 2 nga nakadawat og 40,000 ka pesos nga cash incentive og certificate. Nagsunod nini ang Mandawi City Central School ug ang Kabangkalan 2 Elementary School nga nakadawat og premyong 25 og 10,000 ka pesos. Samtang sa secondary category midaog ang Hagubiao National High School, Kanduman National High School ug Magikay National High School. Ang Mandawi City Environment and Natural Resources Office kon MSENRO mila sa pagpaningkamot sa mga eskwelahan, pagtudlo sa mga kabataan ug pagdisiplina kanila kabahin sa paghipo sa mga basura, isip kabahin sa pag-amping sa kinaiyahan. Kasamo sa Lakbayan sa Mandawi ay ni Radio Mancan Galinea Tatak Arimen. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:45 na sa kahaponon. Mayong pagpaminaw ni Sally Alfante, mayong hapon ka sa mga ida always listening. O di Lala Guernada, mayong hapon pag-greet na Mahing at Tatay Deling, Mama Alma o Papa Berting, Mama Dina o si Dudong Lito, Dudong John Dale, o Nanay Deming o diya sa Santander to Dela Camotes Island. Paminaw sa DYHP, salamat kayo ninyo. Robin Pedro sa Banal, good afternoon. Pag-greet Papa Rogelio Pedros, Kuya Mando Dominguez, Manang Cecilia Arvin, Irene, diya sa Basak Sibunga, from Buaya, Lapu-Lapu. DYHP, una sa lahat, weather update. Ato pag-isayran ang lakaw sa panahon sa mosunod pang tak na gikan karon mga kasama. Kumusta naman ang low pressure area? Labi na kay dunay dakong kalihukan nga ipahigayon diri sa Cebu. Mga kalihukan, labi na diya sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Order specialist Janina Marte sa Pag-asa Magtan. Ma'am Janina, maayong hapon. Ngayong hapon, Ma'am Aida, o sa itong mga sukinti paminaw matong latest weather update. Ang katong low pressure area na itong ginamonitor ganina sa dool sa itong Philippine Area of Responsibility kay nakasulod na siya sa itong PAR, and as of 3 p.m. nanani din ha sa may kalayong 910 kilometers silangang bahin sa northeastern Mindanao. And sa pagkakaroon nakita gyapon ni nato nga naay mubo na tsansa na mahimong usa ka bagyo for the next 24 hours. Sa laing bahin katong usa ka LPA na atong ginamonitor katong mas layo sa PAR kay nagpabiling gyapon siyang nasa gawas sa itong Philippine Area of Responsibility, pero mas ni-intensify na siya or mas ni-develop na pa siya into a tropical depression category. Sa laing bahin, padayon gyapon nakapektar kining easterly, so init na hangin gikan sa dagat Pasipiko sa katipok ang nasod. Kung tungod aning easterlies, for the next 24 hours, padayon gyapon makasinati ang Tibok Visayas o panagsang madag-umon, ngadto na sa madag-umon nga kalangitan, na naay patak-patak nga pagulan pagpanugdog og kilat. Wa pod kitay active na gale warning moong Tibok Visayas kay makasinati gihapon og hinay ngadto na sa kasarangan na pagguros sa hangin na magumikan sa silangan ngadto na sa amihinang silangan, diin atong kadagata magpabiling malinawon ngadto na sa kasarangan ang kahimtang. Dinhi sa Sugbo atong kadagatan kay nay paghunas unyang alas 7:38 sa hapon ug mutaob kini ugma sa 1:56 sa kadlaw. Temperatura nato magduwa kini sa 26 ngadto na sa 32 degrees sentigrado. O atong haring adlaw kay mosalop karong alas 5:57 sa hapon ug musilang kini ugma sa alas 5:25 sa buntag. Ug matong latest weather update gikan dire sa buhatan sa DST Pag-asa Mactan, kini si Janina Marte mayong hapon ug daghang salamat. Ma'am Janina, wa ba tayo gi-expect ng mga pag-uwan-uwan either ugma sa adlaw nga Huwebes o Biyernes? So nakita nato ma'am katong LPA nga doon sa atong Philippine Area of Responsibility kay pinaka-earliest nato nakita by Thursday makadala nini og mga uwan-uwan in general sa may Visayas o dinha sa may Mindanao. Dengan salamat Ma'am Janina. Pwede sa pa yan ma'am, mayong hapon sa DYHP, una sa lahat, weather update. Weather specialist Janina Marte sa Pag-asa Mactan. Padayon
Dayon sa ito mga balita mga kasama, may pagawas og ex parte Temporary Environment Protection Order kon TEPO ang korte batok sa Jumara Construct Corporation kon JKC og Jumara Agri-Foods and Supply Corporation kon JAFSC pagpahunong sa quarrying, excavation o pagkuha og yuta, bato, sand and gravel uban pang quarry material sa luna. Nanimutang sa barangay Gendaruhan sa lungsod sa Minglanilla. Ang kamanduan giluwatan ni Honorable Judge Dennis La Robes sa Regional Trial Court Branch 76 sa Dakbayan sa Naga. Una nang misangat og reklamo ang mga mulupyo sa barangay Gendaruhan ngadto sa korte. Ninot sa kabalaka nga adunay daotang mahitabo kanila tungod sa mga liki-liki sa yuta. Ang mao mga nangaliki nga yuta gitaho sa Mines and Geosciences Bureau sa ilahang Landslide and Flood Threat Advisory nga napatik niadto December 16, 2021. Diin misugot ang maong ahensya alang sa preemptive evacuation sa mga residente sa lugar sa dili pa mo landfall kato nga nakalabayng bagyong Odette. Usa sa ilang ikabalakan nga mga hitabo ang landslide ug ang labing naapektuhan mo ang mga residente sa sitio Napo sa maong lungsod. Tungod niini, nakita sa korte nga nabutang gyud sa peligro ang mga pamilya nga namuyo sa maong lugar. Lakip na ang mga bata, mga idaran tungod sa kataas sa posibilidad nga mudahili ang yuta. Gawas sa pagpahunong sa quarry operation ng Bandungan usab ang mga kompanya nga undangon ang land clearing, pagputol sa mga kahoy o pag-operate sa motor pool facilities, maggamit sa mga heavy equipment nga mahimong makahuyang sa kalig-on sa yuta. Tungod sa mga kamanduan gikalipay sa mga mulupyo sa barangay Gendaruhan di sa Minganilla, ilabi ang taga-sitio na po kaya lang kanila usa kini ka kadaugan. Sa Mayo size 26 gitakda ang hearing sa sala ni Judge Dennis La Robes aron ipresentar ang dugang ebidensya ug argumento sa mga reklamante ug ang mga gisumbong. At oras alas 5:51 na sa kahaponon. Ana sa Paquera maing hapon. Nagtan-aw mi karon nagnaminaw pa DYHP sa San Carlos City, Negros Occidental. Ana sa Paquera di ay ni kasamang Aida. Salamat kaayo ha sa inyong pagpaminaw. Jefferson Digamos, mayong hapon. Greet ko Julina Magdangal at Marvin Agustin bilang AKA. Fan di ay ni. Adto hangtod karon. Unya watching from Pahak, Lapu-Lapu City. Joseph Rosian Gosila maayong hapon and watching from Arcanes office. Maayo nga pagpaminaw ninyo din ha. At oras alas 5:52 sa kahaponon.